Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. Boy, bata kapag yun kaayo. Mga bata, sudlang niyang kwarto, kuha ang bayad sa iyong utang. Ayaw! Ayaw mo pagsuot sa kwarto! Ayaw! Tara, boss. Gisuod sa paper bag. Ayaw ha. Ako na kwarta. Ayaw na ginabti. Ambi ang paper bag. Tara, boss. Ang bina! Papuyar ko na ito, halagi mo ragi. Iring ang kusog kayo mga wata. Dali! Ha? Buhay ko ninyo! Buhay ko! Ang binagkwarta! Ako na! Ibalik na ako, sir! Niyanas ko mga gamot. Ano ibalik pag ako ni mo? Saan ko buang? Sir! Mubayad bang ko? Ayaw na lang ilabti, sir! Sobra na kayo na sa katidad nga akong nautang ni mo, sir! Ang bina! Way sobra lang na ako kung kwarta na hisgutan. Ginawa niya mo, Seng! Sakto rin eh! Sakto mo, Seng! Quits na imong utang din ako. Boys! Sige na, uwi na siya. Magniya na itagikan din eh. Sir, maluoy ka, sir. Ako ng kwarta, sir. Ambi ka ng sobra sa akong kwarta, sir. Ambi na! Ay! Unsa na? Kasakit sa akong pangig. Kita gid yung sakit sa lawas. Siya no? Hoy, kiniliti man eh ha? Ni ananis akong kamot. Ako na. But pasabot. Kawat na ang imong buhaton kung pupugos ka gyud sa pagkuha nene. Sir, ako na, sir. Ambi na! Ambi na! Boys! Muragay ko putin siya no. Matagin ninyong leksyon aron nga muhumok. Uhog. Dali na uniyang makasabot. Kabutan sa ni sa armas. Kabuni ang baba aron dili na magsaba-saba. Ayaw! O kamo na ibahala niya. Seng! Maguna ko sa kina. Limuot din eh. May aircon. Limuot! Sige, boss. Sige, boss. Ay, hindi! Hoy! Ang akong kwarta! Ang akong kwarta, hoy! Ay, ang buhay ko ngayon! Ang buhay ko! Kumusta na siya? Ay, wala pa magayod intaw na siya makamata, sir, oy. Murag, grabe-grabe yun, igihang kahimtang ba? Dado na nalalagyan nato ng imuhang anak sa ospital, sir. Gidiktaran bago nimo sa ngayan kung buhaton. Dili makadadiktar, good sir. Sugyot naman ng ako. Whatever. Just keep your mouth shut. Usuan. Napakaon mo na ba siya? Pinagi sa iyang tubo. Santa, di pangutan na tika. Nagagawa na ba siya? Santa, unsa ba? Kanusa ka lang mabungol. Gusto ka bang lugiton ko kanang imong dunggan aron makadungog ka? Ay, babungol, nagyod hinuong kog dayon ni Ana, sir. Meron di ka mamutingog pangutanon. Magkainit ka so. Ay, ingon magugka nga, isyat na ko ang mouth na ko, sir. Masunuring maid, baya ko, sir. Buisit, pilosopo kang dako. Wala, sir, oy. Usawa, wa pa siya magkakaon. Gaon sa nang orasa. Kung ikaw kaha ang dili na ko pakanon buanga ka. Ay, ala, si sir ba? Ay, wala ba? Wala di ka pilosopo, ha? Pero, nakakaon na siya, sir. Nakakaon na katong imuhang usa ka anak nga giagi na sa tubo si ihang ilong. Ako gyud ginahinay og maayo, sir, kay kanang gisaka na ko ang ihang posisyon kaganina ba sa pagpahigda kay mo ba isulti ni Dr. Yap. Sir, ngano kang wala pa man kana siya makamata, sir, no?
Wala na ug-ug yung tingali ang ihang ulo, ana, sir. Unya, naluag ang tornilyo sa utok. Buot mo bang ipasabot kinabuang na kining akong anak? Na, Buot ka bang ilubong nga buhi, Santa? ay, hala, sir. Ingon mo, sir, nga nahulog makakanabataa, gikan sa bukid, sir. Unya, nasangit-sangit sa mga sanga sa kahoy, matuban ni Tinoy. Lalim mapud, ana. Ay, naug-ug yun ang ulo ni ana, sir. Pero, sir, wala ka na magpasabot, sir, nga nabuang siya, sir. Naug-ug lang. Wa kay laming ikatubang, Santa. Pahawa sa kong atubangan. Karon dayon, sir. Di balagot pa ko, di mo? Wa, sir, oy, nangutan na lamang ko. O, sige, mubiya na ako. Dad-i unya ko direk mainom. Tubig, sir, o bino? Bino, Ikupa, sir, o ibutilya? o sa kabutilya, ug may kupa. Okay, sir, matuman. Ay, sir, may nalimtan pa ko, sir. What? Bugnaw o dili? Pagdaog ay, Santa. Kay kinahanglan ako pabugnaon ng akong oo. Nga miinit tungod nimo. Gamay na lang. Ug malabay ta nakasbintana. Hala, sir, makadaog ka pagkana ko, sir. Nanambok na baya ko ron. Santa! Aray na ko, sir. Hey! Magkalago! Pila na kaadlaw nga nagbalik-balik ta sa dapit nga nawadaan sa akong apo. Lakip ang mga lugar nga posible niyang maggawsan gikan dito. Pero wag nakakita niya. Dili ko gustong mawagtangan sa paglaom pero... ingon og sa daluyan ako. Nay, pasagding ako nalay mo padayon sa pagpangita niya. Denise, Dili ko mohunong sa pagpangita, Nay. Isaad ko kana nimo. Hello? Hello, Ma'am Denise? Clover? Ay, mangumusta lang utak ko, ma'am, kung naunsa na ang inyong pagpangita ni Piolo. Nakita na ba ninyo siya? Wa paghihapon, Clover. Ay, daoy. Mamo, anak, ginunta ko, ma'am. Aron mo tabang ko sa pagpangita niya ba? Pero, unsaon ko manggod nga, di ako po akong manghod, uy. Nakasabot ko, Clover. Og, daghang salamat. Ay, laoy, nakahilak na subject ko. Nakahilak na sab ko. Mingaw na kayo ko ni Papa P. Clover, Patay na yun siya? Ha? Hindi ko palabot. Wanag yung ko'y pamanunon ining gwapo. dili pa siya patay. Hangtod nga dili makita ang iyang lawas, Clover. Mo'y imong pagtuo, ma'am? Gibati ko kana. Ingon man sad si Lola niya Sedes. Managsama mi kibati. Buhi pa si Piolo. Pero... Oh. Husto. Naibawon ako. Hello, ma'am? Unsa to, ma'am? Nahibaw na ka nga unsa, ma'am? Hello? Hello, Ma'am Denise? Napa ka diya, ma'am? Ma'am, di apa bi ako diri, ma'am? Hello? Hala, ha? Gipaungan lang ko nga wa mo babay. Kapoy ni mo, ma'am, oy. Bawa nga nag-uol ko diri. Paungan pagyug ko nga di mananghid. Nag-uol lagi ko ba? Asa ka? Dini ka lang ay ha. May mahinungdanon ko atoon. Kung mahitungod di Piolo ang ibong lakaw, bisan kapoy mo uban ko. Ayaw na una, Nay. Paabutan na lang una ako dinhi. Kaysa akong pagbalik. Ipaniguron ako ni mong may balita na kung mahatag ni mo bahin sa imong apo. Denise, Ato na ko, Nay. Paamin ako. pag-amping! Salamat, Nay! Si Paulo. Si Paulo ang makatubag sa among mga pangutana kung hain karon si Piolo. Walang unta si kalabutan sa pagkawha ni ini. Walang unta. Kaya kung mahitabo ka na, dili ko ikaw mapasaylo, Paulo.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!